Mayong adlaw sa tanan mga amigo na ko i-share sa inyo o naka-experience basad mo nga kanabang distansya o balay ang atong comfort room kanang atong pasilyo ba kanang muna na nimong ipit-ipit kay basin og mo lugwa og pinakalit unya pag abot na sa CR dapit aray nakasarado ug ang padlock nakasabit pasilan pagkalamay na jud untay pasidlit watay mahimo hinay-hinay na lang ta og balik kay ang susi sa kwarto nakasabit paglisod jud ni kaayo nga kahimtang balhibo manindog ug manimbot ug taman kay pagkalabi na jud untay pabulhit usahay sa mall mahitabo nga kita maabtan unya pagkataas sa ang-ang ug ang hagdan kay burnout man di ang kanahan unya haskang apraduha kaambako ng nasa sulod sa tiyan kay pagkalami nagyud untay pabulhit unya inigabot sa pultahan singot perting bugnawa kay ang pila perti mong taasa karon inigabot na sa turno nga ikaw naa na gyud sa pultahan dayon diretso tungtong sa inidoro di ba ipabulhot gyud og tudo mura og nagsangag og popcorn sigig buto-buto mawagta ang pagantos ug gaan ang pamati pagkadako sa tiunay nga nigawa sa tong lawas ang problema usab kay burnout mo katong higayuna way tubig ug way agas ang gripo pagkalisod kaayo mga amigo ang pitaka walay sulod papel og mga resibo kay ang sulod si pitaka puros tinaglibo karon unsa may ilo ang papel nga tag sa kalibo o ang tubig sa inidoro so para nako wala tay mahimo mumata na lang ko ug sayo kay damgo lamang kadto unya babos ang mga amigo.